Sa sabaw kay mo. Sabaw na bugnaw. Sa partner. Balik. Sabaw na bugnaw. Welcome na to, may gabi. Mauna, dagay ko ng Diyos na salamat sa matawin ng Diyos. Anak, then welcome ta sa mga silingan, nabiligin sa silingan. Dahil practice mo lang ako na yun, mapulay talaga din. At na Ako sa'yo, yaman yung unang praat, diba? okay, shout out partner. Ako'y shout out na, ako'y shout in. Oh, more Nara. Hindi, may play na talaga yan. Ako sa title. Kaya ang title gamer. Tuara. Sige ka lang ulit ako. Yung isang bili na. Isa nagbitin naman o ba? Hindi, parang kaya ang introduction, parang Malingaw sa iyo pinaulit. basta, timing mo na. Pag shout out mo ba, skills, out mo, yung mga asawa. Shout out ko sa akong asawa na sa ito Sara. Ay, Sa ayaw ngayon kung may kailan niya, Trek, kung basig pa, Ayaw ni, ewan na rin. Hindi ko ano, kung example, mag-finish na. saan na, ako saan. Ayaw kayo, aesthetic. Sorry. Ano ba, ano? mga bulawan ito. Pare kasi na. Hindi, shout out, practice. Oh, practice. Shout out ko sa akong asawa. Gentlemen! Agad na. Basic. Eh, mula po ako sa sila. Tanawa ako naman sila ako, nakita ba? Alitit, gawin mo rin. Salamat kay Bryce sa imong pag-imbita. Nakita ba? Ako naman, gitarista. Kasama. Listed to. Sabi ko, di ka na, di wala siyang public. Listed. Di ba na private ba? Ay, parang public. Di siya may kape, kaya di ko nun siya katulog. O, siyempre, balik ko na. Ako pa, may kape. Sila, nagot. Public. Monetization. May mga tao ba no?
style. Hindi tawag ka lang. Kumi-kumi, nananaw sila ba yan? Hindi na manawag eh. Tanaw, Pwede ito na manawag eh. Ikay mo. huwag malinang. Isa-subscribe na. Wala gid wala lagi. Asa na mo? Sige ka lang to. Ha? Papa, kayo na pa gitaro ng cellphone. Punto. Hindi na pre, open na. Hindi pa sa public. Hindi pa na makita. Yan na public na may lumang public. Kira? Ano na. Public na. Siguro na private sa settings. Hindi na mga public. Mga public lang, bre. Tingnan na. Sige, patukar sa. Ako na yan, public. Sige ka lang to. Sa ayaw gayon pagmokto. Nagsiga man imong kalimutan. Okay, maing gabi, luwag. Kung gusto ka lang Tingnan ka, partner, kay basig matukan ka. Okay, ay, Sara na makita, partner. Talaga na matagsulti ba? Okay, may gabi kami yung tahan mga Selena. O gabi na yun sa atong mga higala. Natay higala ba nga? Nato'y nagkahigala. Higala sa una o higala sa karon. Ala no? Pero partner, paano din kagabion, siguro akong pandaron, nagsige ko nung hinuktok na ginuktok pa partner. Siguro dagan sila gi huna-huna nga mga suliranong na hinuktok kung sa ilang panihapon, kung sa ilang panyudto kumahaw. Okay, may gabi. Once again, ibalik na po din sa among live. No? Unsa ni na to live partner? Live ni sa Nisi TV. Okay, Nisi TV. Oh. Okay, labi na karon sa kagabion na katong nangaon, no? Unsay mga sudan ba kayong ganina mo partner? Ano may kay kog sudan partner? Unsay nanon na ito? Mao ba gyud paborito na taga Cordobanhon? Ang imo partner, unsay may mong sudan niya? Mamana tawag kog sa guksok pero hunas man. Ito taga naman nasa merkado. Tawara. Okay, karon na ninyo gagawin, no? Natay mga drama. Natabagitay. Dari mo bukang kita. Public naman tala. Wata nakita pa. Practice pa ta. Pangitaon pa rin dito. Sample ba ta? Liso ba yung manila tag-herbal na mo? Hindi kitag sampol. Ito ba yun? Lagi mo pisita to sa iyo. Hatag na. Taro. Wala tama ka na Jelly. Para siya to. Lagi. Public naman lagi. YouTube oh. Share sa CCTV. Wala pa ito. Notification. Amon makapandi. Direktor eh sa'yo. Wa ko no tada cellphone pero na to sa lamesa. Ay, Wa pa pa Thank you mo. ko ani mo kapso. comedy variety show. CCTV. Kasi nga namin diha niya mauwa ka. Di, nagdagan na kita din eh. Public pag yun. Ang Pag yun. naganda pa din. Wala na dito partner. Sige pa yun ko. Awan na, nagsugod na tita. Di ba? Ako, gipalita ka ng... Wa kay baw. Pura mo tag-gitarra yan eh. Tara. Ako, ito na ba? Noon sa partner, nagaling na rin ito nagsugod partner. Oo, lagi na. Ano sa mga? Once again, welcome to Nisi TV YouTube channel. Okay, nanasad me. Nanakoy bisita. Nataga Australia. Si Konsihal Pagkapat. Kini ko si Hala. Naghanap tabangan. Kaya kung kulukino bugas.
Maka duha ka simana. Kuara. Okay, akong ila-ila karon ang atong pinanggang konsihal. Sigurado Kaning konsihal sa iyon siya dulo. All man tagis. sa isang Lisod lang siyang pangitaon. igala. Okay, welcome. Ako po istorya na akong partner si Giovanni Tahang Langit na taga Intramuros, Cordova, Poblacion, Cebu. Okay, partner, tingog-tingog partner. Salamat kayo, partner, sa imong pag-imbitar. Inubanan sa panugdog ug kilat. Para. Salamat kayo sa imong panihapon nga gidalit. Litson baka, litson baboy, litson manok, litson dilitsi. Ayay! Okay, partner. Salamat yung partner na nikog pa pagkikula sa karon sa dugay panahon murag ni karon pa ka nikog pa. Mao lagi, partner. Naghigayon ka nga ni-imbitar, partner, pero karon lagi ko nagahigayon. Kini ba konsihal ka, partner, nagkagayot ng mga asikasuhon ba? Kanya, manghatag ko kitag kada siman nagbugas, kulo kilo, para nga busy kay partner. Okay, mao to ang atong konsihal pagata. O karon ning kagabi live nga ICTV. Natay dalit ning kagabi partner drama o kanang balak. Napagitay gidalit na kanang gidalit. Para o partner, okay may gabi kaniyong tanan na nanaw karon. O katong i-share mi i-share ko ka. Kung saan na pag-share, partner, kanang ba ni ihatan? May partner ka ng kurang ina ipinta. Mao ba, partner? Mura na nakalahas, si Brenda. Okay, may gabi no. Taga Cordova. Subscribe ka. Sa banda, taga dito. Taga Intramuros. Taga Intramuros kay ang yara magigay yung sitio. Effort tanaw na Okay. igala. Ano doon ba yato sila dito nga ay kalimot pagsibya sa atong kapit? Okay, ikaw na karon na nakakaroon sa inyong panimalay ni Tanaw mong live. Nakausap tay Tigmo. Ang Tigmo partner na maka-answer sa mong Tigmo partner na ay 100 load. Ito partner. 100 load? Yes partner. Ang load na ato ihatag karon mga usa ka tuig mahurot niya sa partner. Ano kanindot na partner? Uy, Sa 2021 pa din na mahurot, partner? Ana iya. Okay, karon ni kagabion kung namin mga comment sa mong Tigmo, ibutang ang iyong comment na taga-diin mo kay aron makahibaw ta kay aron mo dito ta sa inyong sitio. Purok unsa to purok ka partner, purok manggang hilaw. Okay. Purok manggang hilaw. Ako pabinaw purok ka partner ka lang. Di gid na mo hinog di ay. Hilaw din na siya, partner. Hilaw. Padong panas pagkahinaw. Tuara. Okay, aling kagabion na putay bisita partner. Ang ilang bay partner, kini ako ginigagawa, gikan ni siya sa Qatar niya. Tungod kay Qatarman, Qatar, pero nagtakilid na Qatarman. Pero ang atong bisita karon na atong abularyong buta sa natay abularyong buta si Papa B. Okay, naaday tayo bisita, partner. Dasig sa partner kay murang nagsige mo siya ginuktong gani. Talagsaon na kanya itong bisita, partner. Talagsaon, mahalon. Kaya amo gi siya gi anhi kay naa siya mga bala ug tigmo. Okay, taga Cordova, may gabi o mga taga
urban noon ang atong merkado tuwa na sa di na dapita partner. Ako merkado partner, wala naman ko kasuroy. Ako lang nakita diya sa atong kini computer na ako daw sa tumoys bantayan. Kuha na siya partner ang di ka na sa ang gitawag na sa unang partner dakit Dikit-dikit yay. so ano partner hindi ko na nagdakit-dakit kay then dagan mong magdid yung dagang gidakit Subscribe na. Merkado din ang lugar na partner. okay nami mga tigmuha na una sa tanan ato ning kagabion ato gyung pasalamatan ng Ginoo partner. Lord, partner, hindi na to kalimtan ng Diyos. Mo lagi sa to kinabuhi partner. Okay, una tanan mga higala, no? Hello ma'am, ato na i-welcome atong mga una partner, ikaw sana partner. Oh, hello ma'am. Ako hello ma'am. Shout out. Shout out to ni ma'am Nova. Hello no, ma'am Nova, mayong gabi, labi na yun sa imong pinanggang bana. Oh, di pa. Oh, Ani shout out man ko galing nga mo. Shout in na pod ko. Akong pariamdigan sa akong ex-girlfriend. Akong ex-girlfriend si Jocelyn. Ex-girlfriend na nagkapartner kay ex mo na ako naman ang asawa. Uyab po ni sauna. Oh, yeah! Okay, Ma'am Jocelyn, nakaroon ka sa Intramuros, no? Ang imong bana among gidagit karon, amo siya gipalingkod sa opisina. Amo siya gipakaon sa water kana. Oh, ipagaon tayo ko sa atong commander. Lami kay sultan. Lami ka partner kay mo pa magudi partner. Yan pa partner. Okay, sa man. Si ikalipasa partner. Shout out ko ni Lynn. Lynn, ha? Lini! Okay, may gabi, Ma'am Lini na taga Lapu-Lapu. Lapu-Lapu! Subscribe na. Okay na, siya partner. Ila si siya partner. Yan pa partner. Kinsa man? Shout out. Oh, shout in. Buwan na pa si Ino, right? Taga Cordoba Public College. Okay, mayong gabi kaninyong taga Cordobanhon na Public College sa labi lagi sa BSIT na kauban ni sa akong asawa partner. Unsa man ning BSIT partner? Unsa man yung meaning ani partner? Ikaw na suggest ani partner? Huwag ako kapangutan na sa akong asawa kay basta BSIT ko na siya partner. Suara. Pasawag partner. Okay, shout out ko ni from Japan, no? Ninyo, ako ta sa Japan partner. Si Ninyo, naa siya karong Japan niya. Gitanaw sila siya nato, labi na yun, naa siya sa Japan partner, no? Si ninyo Iniro Pibiro Manso. Ayay! Brad Ninyo, nakakaroon sa Japan, Brad. Mayong gabi din sa amo, bago makas inyo, ha? Partner, karon partner gabi sa tuong Pilipinas, kung sama sa Japan, partner. Murag gabi man karon. Murag usa ka oras ra ilang ang partner. Lagang-lagang din na, partner. O kay musalo ko musubang man ang adlaw. Okay, Brad Ninyo, mayong gabi. Labi na yun sa imong pamilya karon na nasa Philippines. Philippines, ha, partner? Oh, Pilipinas. Na siya yung channel, si Ninyo. Okay. Ninyo, naka-channel, kung saan channel 7 or... Kung saan? Enero. Oh, es enero. Klaro, partner. Oh, sige, basta partner, di ba, partner? Oh, akong usbon tong mga taga BS iti. IT. Nananaw sila karon partner kay giatanan nila ang tigmo kay karon ang ilang eskwela partner tungod online bagod. Yeah. Anak apon sa online partner kay kon bagod ka ng pansiron ka partner niya. Dahil gigingon na lagman. Au na pigala.
Ano sila partner lang? Akong asawa partner, pinaka-bright partner oy. Oo. Tanang English iya ha. Right, ginagay mo, ginagipili. O ako po na siya gitudulan partner. O ako basahon niya, kinsa man, palan. Ang pangalan ni sa BSET ito eh. Miss IT na partner. Ay, ganito, ito BSET. Ato tarong, Kaya nga, partner, suwa man kayo. atong batawang basahon na. Matahol. Okay, ako sunda ko partner na. B B, is is, I T. T. Yay! Okay, ilang mga lang partner? Okay, si... Tuig. Ito eh. Tuig, nakalitan tuig. Abi magubot ito. Ay, ang sinaga niya ito. Ay. Okay, basahin mga partner. Si Dalan Pihana. Yay! Okay, Ma'am Dalin, mayong gabi, ma'am. Live na sa GCTV, no? Ma'am, may gabi niya ba, ma'am? Unsa mo kayong sudan niyo diya, ma'am? Sa garang-garong sudan, partner, sinabuhan. Oh, inot kay higop sa mga partner, kay bugnaw ang panahon. Tuwara, Ma'am Dalin, salamat kayo sa iyong pagtana, mama, at tangi among mga tigmo o drama, ma'am. Ayaw may biyahe o pagsardi, ma'am. Tuwara ko. Nanapay usapan din si Rusjen Joy Balaga. Okay, Ma'am Rosjen Joy Balaga na nasya karon sa Bohol partner. Iyang gigipan ni kamuta na muswi lagi sa partner. Kay may na lang may saridon tuara. Wala na dahil partner. Ako nga sa partner muundang murag hunas tao ba. Pero naninguha siya partner kay narabaho bago siya partner. Nikamot po na partner. Naningamot siya partner kay Alas future. o kung siya pangalaman, future. Future. Ay. Okay, ako asawa gino no. Maningkamot gyud siya kay ingon siya na magtrabaho sa kukadiyot kay aron na ako'y parariban. Ay! Sige, ako di usap ba sa partner? Yes, salamat Si- Rosjen Joy Balaga, salamat. Ini Birundo. Okay! Ma'am Lini Birundo, salamat kay ma'am na. Mao ni ganina na Ma'am Lini no? Ma'am Lini. Oo, mga kaupan ni akong love din ako sa partner. Ay, parang ma'am, ayong gabi, ma'am, Ma'am Lini Birundo. Bago ka sa kakarot, namin din ma'am. At tangi among mga tigmo, ma'am, ni abulari yung buta. Akong papa na siya mga tigmo ni kagabion. Andang na ka siya, mong sagit-sagit sa tigmo. Ang tigmo na ay premyo na 100 di tao sa Bardera, 100 load. Kuya Sam, Yes, kinsa mo yun? si Litsky. Okay, Ma'am Litsky. Ma'am Litsky, taga diin ba ito, Ma'am Litsky? Nakalimot naman ko partner kay kini ba kung taga Ibabaw, Cordova. Hindi daw sila kong partner. Ma'am Litsky, unsa may apelido na niya, ma'am? Ma'am, ay gabi, ma'am, na taga Ibabaw kay kana ko taga Ibabaw partner. Di sila ganahan magpaubos partner. Siyempre sa lugar lang daan, ibabaw na. Tawara. Okay, ma'am, salamat kay Ma'am Litsky. O napo ko'y pahabo partner. Ningaging, unsa ni? Nangaging Sunday evening. Natay nag-live ka sa Facebook partner. O niya partner. Kanang natay nakadaog sa tigmo partner. No, katong ang tigmo na baybaying puti. Baybaying puti. Katong answer, patrumak. Patro, si Makmak. Grabe yung partner na yung mga answer upan, white lady. Huwag ko kadaw na ito kayo ng spelling ko. Kung saan na yung mga partner? Patrumak niya, pitrumak man jay. Ay, niluta ko itong spelling ng Patro partner. Mao dito si Patro, si Makmak lagi. Shout out na partner. Shout out ka partner sa akong pinalanggang anak na si Earl. Okay, Ano siya ang partner? Sulat ba sa partner? Okay, saya anak karon nagtanaw no. Hi Earl, naami direk. Adong, birthday ka dong. Ay, pabadlaw dong. Imong papa amo ni Prinsa. Sige, nagang kuliyong tutoy. Ay. Okay, partner kinsa pa partner?
shout out po ko sa akong mga iyaan, manihilot family. O mapiang tawag ka parte sila sa tighilot. Oh, ikaw, partner? Sila yung tighilot. Pilito na manghihilot. Oh, apilay ka na mong hilot, di ay? Pilito to na partner. Nasa kuya, bisang mamimiang. Ay, okay. Ang sige pangalan, partner, atong i-upload. Asa ka tong apelido na imong ikanto na maghilot? Manghihilot. Oh. Jennifer. Okay, Jennifer, intramuros na nun. Ma'am Jennifer, naami diri, o naapuno diha. Na kami karon Jennifer na nag-live noon na sa imong ikanto na si Konsehal Pagapat. O sa akong mga kaliwat, tribo, tahalangit. Okay, tribo, tahang langit, taga Intramuros Poblacion, Cordova. Yes, sir. Oh, yes, sir, man. Para. Okay. Oh, nako, partner. Kinsa nani, partner? Si Ate Nali. Pila na edad ang partner? Nag-active ang ka-partner? Hindi ka pun. Okay, maayong gabi at inalit sa imong anak karon na iyan ang gipatutoy, partner. Ang mga blind tulo sa bata partner, bulakit. Oo, kay ingon sila kay ang bata ko no, gamay pa ang inom bulakit, di ba? Ikasakas bukit saka dayon. Subscribe na. Okay, kinsa pa partner? Si Juan. Joshua. Okay, Joshua, ari idon maayong gabi, Brad. Labi na mo sa imong kuya. Magtanaw-tanaw ba na sila ng partner? Joshua Argidon, taga Cordova, Camolinas, Sintro, Loyo. Sintro niya. Luyo pag yun. Okay. Ikaw mo, Sintro partner, magpaluyo, maguna siya. Okay, saanan sa tanan, atong sugdan ang atong mga... Ano pa yung mga pa-shout out? Okay na sa partner, ya. Shout out partner. Nauban niya ko no, iyak ko. Oh, shout out Japon sa BSIT student Japon. BSIT student. Oh, bis IT, hindi na siya partner? Oh, atong hinganlan partner. Yes, of course. Oh, aron malipayon naging siya pa ni si Jahara Inten. Okay! Ma'am Jara Inteng, maayong gabi, ma'am. Live ta sa ECTV, no? Ma'am, kanin yung tanda, ma'am, no? Natay mga tikbuk karon ma'am na pangload ko na ni partner kay ilang giingon sila mga partner na ato ni panikamutan kay atong klase online ya kinahanglan tag-load kay sa load ko partner na walay palit dagan ko no naka-unload. Exercise sa daan yung mga utok. O aron nga dali ra mo maka-answer kay atong premyo dugay kay mahurot 2021 ay mahurot atong premyo. Oh, bitaw sakto kay mga partner 21. Okay, ano pa tag shout out? Basa partner kay basa lisod partner. Mura maghanap ako pa na. Oh, shout out ko ni Regine Pihana. Yay! May gabi, ma'am. Ma'am, Dina. Sir, may gabi, no? Salamat kay Nimo. Taga-din na sila, partner kay... Ha? Di na lang, ma'am. Okay, ko na lang, Mr. and Mrs. Mura Valentine's Day, partner. Okay, ma'am, may gabi kini mga na sa mga kauban na ni Mission partner kay kini ang asawa na buutan ko na ato sa eskwelahan partner ay. Ako, oy, mamili, bago kang tibutan. Oh, okay na. Okay, natay mga tigmo karon atong sugda bayar partner. Okay, may gabi once again napunta kita ka diyo partner kay atong pin sa sugda no ni atong o iyang tanda no. Okay, sorry kayo mga guys o mga higala kay mga kahiga ang oras ganina na burn out no? Ang ipon na mo yung nakita na ko partner. Sige ka lang. Hilingin mo, bagang. Okay, ning kagabion Istorya sa mga Kapay di son. Shout out mo, shout out. shout out partner. Oh, shout out ko sa akong mga kaigalan. Ako kailan.
Okay, labi na yun sa among gitrabuan no na Edmer Father Maker. Ingat sila partner na mananaw ba ni ninyo? Mananaw ko doon sa partner kung na sila yun. Oh, di sila, ang tanaw kayo sila nun. Ato sila sa Channel 3. Pag inapabot sila. Okay, once again ha, natay mga drama karon, abutan ninyo kadali kay usod sa ta sa nagdala sa abularyong buta partner. Okay. Oh, karon na tataw ta mo sa utak kay kuan pa kuno war partner kanang nagtaod pa kuno. Dagat. Ano mga si Ipit Halangit. Oh, Ako, manghod nga. Si Ma'am Jen, Ma'am. Hindi niya, Ma'am. Artista na ko, Ma'am. ayun na siya partner na asa mo na kong maguwang. Uy, wala mo ko kita niya sa channel. Isulti ko na. Lagi delikado kay Mate. Magdunga tag-ana ba magkakita ka para. Masilo siya daw kung asawa. Sundot. Partner, gigisa na yun si Brian. Bila partner. Okay, ang busy ko partner kay kanang basta busy ko partner. Okay na itong mga karon na isuwat na itong mga musod na tato sa tigmo no kay ang atong actor senior high na si Papa Ben no Papa Ben Mingito ako po ni isulti pa sa di ba siya mo ato sa tigmo iya pa i-greet ang iyang mga igagaw parente ingon niya partner na kanang ang tao ko nung maayong tao pero was na silingan. Yung sa mga pagkubad partner. O ano, kita kala ng character ko kay ano makubad. Kuya nagkadaot na mo so ni atong nagda sa abularyong buta kay kini ko ni abularyo partner kanang ang iyong mga pagtagna or pamarang kanang kuang ko partner kanang pangdata sa lending. Ayaw na yung tumong partner. Ay, mano siya? Dapat putan partner. Unya sa pasudlong. Unya sa pasudlong ka balik kayo na hayes buwan ba? Pabot sa tatataw na. Kaya sa atong kuwan. Dapat naras puntahan. Nagkungong yan. Nagkungong. Tapay pagkamay. Dagan kayo ni nila partner. Na yung mga shout out ni partner. Shout out na atong soundman. Bitawag din siya kanang siya nag-compose sa maong ECTV partner. O si Patrick, biga mo maharap partner. Oh, Patrick. May gabi na Patrick. Okay, sa mga Patrick. Tigmo. Pura mo na so Okay. okay na. Narabi na partner ay. Nanay, maunay. Oh, ikaw ni sa partner kay nakalimutan ako kay glass magot. Pa-shout out daw sila. Pa-shout out ni John Dison taga Alegria. Okay, Brad Dison, kaluhan din sila partner. Naglipok pa ko kinsay brother nila pero ako lang giusat tanan Brad Canor na lang. Subscribe na. Pa-shout out niya si Lini Birundo. Oh, abasag. Mao na si Lini Birundo. Okay, kau na partner. Sister. Isura ko sa kanila yung nanay. Partner ay. Okon partner ako, banabana lang ni ako partner sa Ninja Lister. Si Lister, partner. Si Kwane, si Celester Kabasag. Celester Kabasag. Ako ba na pag-pronounce? Kinikita si Jante, Bisiti ba? IT lagi partner. IT din na partner. Okay, Kwan. Mario Idem nga taga Katarman. Okay, Brad Marlo, ito taga Katarman, Cordoba, Cebu. Okay, Brad, maing gabi, Brad. Nabay ko yung mga silida partner, katong ilang silida ba katong purok 5, no?
puro 5 mo no? Ako lang nasa puro size. Okay, Brad Marlo, salamat kay Brad sa imong pagtanaw karon. Nag-atang na sa tigmo mo, so na sa tigmo, wala yung masawa partner, di ba? Di ba si Carl Vincent Iscabas? Okay, okay, Captain Sense, habas, maayong gabi, Brad, o uban sa pagkakauban para O nagpanikan na si atong musibya sa atong tigmo partner. okay, partner, na tayo pahabol, partner. Di ko partner ni Billy Joel Arellano. Okay, maing hapon. Laki na, partner. Mr. and Mrs. partner. Okay, okay, Abile, basta Abile, partner, laki na siya. Taga-rin sila, bro? Okay, kuwan partner, taga-ila na sila. Okay, na partner, i-promote, unsa na Smile. ha? I-promote ng Miller Smile. O i-promote, basta partner, galis na partner. O i-promote ang yung The Killer Smile. Okay, promote na yun ato na sila partner, kailangan na sila i-promote po. Kana ko nung sa Bisaya pa ni partner, kana ko nung katawang nga makamatay. Killer Smile. Ay, Maria sila sa partner sa mosquito killer ba? amahan sa senior high partner na sa Abularyong Buta na sa Tigmo ug sa di pa siya mato sa Tigmo partner iya sang i-greet ang iyang mga kaigsunan. Okay, ato ihatag microphone partner. O diara. Imuha na ni Noy. Dada sa inyo. Diara. Okay. Ang atong magtitigmo. Ang pita sa Albularyong Buta. Isa yung ni Sir? Kuan, ang mga nila partner kay Binamin na siya, Binamin ba ni partner? Oo, lang ko na ang dali. Binamin Injur. Binagon. Okay. Yeah, tara microphone. Diara. Diara. Okay, larga. Kaya ako sa pasulti sa i-greet sa imong mga Sa imong mga imong asawa. Ilaw. Ako si Ben Mingito, taga-bantayan Cordoba, Cebu. Ako, albulan mo ka, di ko kita dura. Hindi ako i-greet sa akong mga parengke ng mga Mingito. Kung nakita ba ako, di ko kita ninyo. Isa na yung mga Mingito. Ako, Okay, unsa tigmo nimo dad? pupupol ang saog, ilong ang maigo. Kung nakakag-ano lang mo yung premium karang 100 load. Oh. Okay partner, ato balik ko partner. Be. Kadiyot lang na. Kadiyot ako sa usang kadiyot na dadag. Kuslan sa rodan. Okay. Pero usa sa ato ipalusot karon, kung matakan ning usa napatay ika second wave. Oh, okay, ako usbo na, ningon siya, kung pupukon, mabinaw, mga partner, mga igala, kung pupukon, iro, sa todan, kung pupukon ang sahog, ilong maoy maigo tuwara. Kasi pabinaw ng mga partner. Delikado na musudlo ng kugmo na partner. Nga na ginapadungan niya kay sa'yo na ganang ilong, di ko mo, sipon. Ang ilaw, maigo partner. Siya, kalata niya itong ilaw. Okay. Okay, sa mintras sa partner, doon na siya ay bala partner na mintras kuan pa sila, nag-una-una o unsa, ako usbo na, muusap sa ko. Kung pupukon ang sound, ilong may maigo, tuwara. Ako yawan ng tigmo partner. Okay, mintras nag-una-una mo, ako balat si akong daddy, no? Nasa mga balat na makamalimbaw itong bayi ko, partner. Diya sa ko'y basahon na
Shout out, partner. Oh, sige. Shout out o shout in ni Chloe de la Torre. May gabi niya, ma'am. Taga-asa man ka, taga-diri ko. Og sa kuan. Shout out man. Si Silawan family man. Silawan. Silawan family. Silawan. Kung namo niya, ay matod pa sa akong partner na ako may dire. Alright. Right. Okay. Ben Dragon, no? Nasa balak na makakulba, makaluya, murag maka. Gay. Ay, turbano lang, bro. Gay, yatag microphone partner. Ay, mo na ni. Tay. Gay. Oh, na ako'y bala ka nga ang taito, ang pangaruhan o walon na madulong. Walon na madulong. Buwanon. Walon na madulong. Gina. Ladtong walon na madulong. Samtang ako naglingkod sa batong nakahoy. Ugwan ako damha. Adunay usa ka binuhat na padulong ka ko nga nagtalikod. Ug mitutpad sa nagpailayo. Ug may kag-istorya sa walay tingog. Ug mipahiyo mo siya nga nagmugtot. Ug naglungay siya yung buhok na upaw. Suara. Ug niugmok siya sa yung kurigay sanggot. Babay. Babay kang maanyag, tuti pa'y inganag. Kinsa ba kina sa Ginoo? Ang tao nga gibanako mo. Kan San Miguel Arcangel. Di Rosario. Suara. Moro mo dyan. Okay, power dyan. Matulbalat. Oh, nak mau to? Ikaw. Di ka kanta-kanta. Oh, udah ra kay. Dindot sa imong bala. Tayo ay. Dindot kayo tayo. Nanay ni kuan sa mga tigmo, no? Balikan. Okay. Okay, atong malikon ang tigmo. Sa sawg maigo. Sa sawg maigo. Sa sawg pupuko. Sa imong mao'y maigo. Nakasabot sa partner. Sa sawg kulong pupukon. Sa ilong mao'y maigo. Kung gusto ko lang. Sa English pa na mga igala, may toes, my head, my toes, my knees. Sa pangabata na murag kanta na siya partner. Kuha na siya ha. Okay mga higalaw ka mga igsoon. Ang 100 basahon o sa among pagbasa partner, sa ila atong pagbasa partner. Ikuan ko tug taga-diin sila kay makaingon sila ka bright gid tao. Okay. Paminaw sila sa maong tigmo. Sa sawg pukpukon ang ilong mo'y maigo. Sudlot ang kugmo. Ayay. Okay, ating kagabion sa ipalusot pa na to, may kagabion ang drama. Natay mga drama karon partner na usa ka inahan na nagpada kabahin kini sa iyang anak. Ika partner, buutan ka pa ka anak partner? Wako kay bawon mo. Kaya naman partner. Nakalimot to partner. Ingon ba ko sa akong papa na naraman siya. Ang kabuoto sa tao, naarap ko sa hunasan. Once naginas ka partner. Buutan na ka partner. Lala din na partner. Nga na daw eh. Okay, ang karong atong drama ha. Nindot kina atong drama. Ang artista na si Patrocinio Digamo partner. Mo na iya tanan. Artista mo siya partner. Partner, ipadul partner, sige mo tagaputan partner. Ako ihatag sa atong magdala sa drama. Sa ating partner. Patrocinio Maarat Digamo. Daghan na partner. Asa ka na niya itong magbabalak. Ako ihatag sa atong magbabalak si Patrocinyang Digamo. Kada yun sa dada, kay wapay nagatanga da.
Naglipog siya. Naglibog pa ang monster. Tanawon, sigurado malinaw ka na yun. Basta isubscribe ka kung akong tigala. Basta isubscribe. Mga bulawan tambang ni Kuya Tukloy. Okay, may gabi sa tanan. Anay nagpadala sa usa ka inahan kabahin kini sa iyang anak. Nagaingon dire. Dear Kuya Tukloy, aniya ang akong suliran. May tungod sa akong anak. Murag siya kahilapagod na. Nga nag-eskwela, kabahin kini sa iyang module. Kay matod pa sa akong anak, partner, na itago lang na to sa nga nagdudong butyo. Dili kuno kinahanglan nga magpatudlo pa sa iyang module. Bright lagi tawanay. Kay bright lagi kuno siya, partner. Akong kabalakan, partner. Nabali na nun. Akong kabalakan. Nagbase na siya sa iyang nakita sa palibot nga iyang ipasabot nga mao ka na ang eksakto. Mahinungdan mao ka na. Naka-bright niya, partner. Dili kuno kinahanglan mag-research pa sa Google. Kuya Tukloy, mao kini ang akong suliran karon. May tungod sa akong anak. Na anak na ko si Dudong Butyo. Correction ang iyang tubag sa chismosa ko. In town, DJ Kuya Tukloy, mao kini ang akong suliran. Kay tingali unya ug noon ko ning akong silingan. Og dili kuya. Ato-atong. Wait, tawag siya pala. Tudong Butyo, gusto na ang module anak. Dili ato kung tabang matikag answer anak ba? Ay, sus nay, humana ka na subject. Naurot na ako ang tubag. Kaya ba na ba kanay ang akong pinagkapaborito na subject na ang Pilipino? Siguradong perfect ko ano, nay. Mao ba anak? Di, ano ko ba? Ato ko lang ang module ba sa Pilipino? Ato masahon. Ako masahon na ka. Sige na, basahan na yun. Topic. Mga bahagi ng panangalita sa wikang Pilipino. Pangalan. Ang pangalan ay salita o bahagi ng pangungusap na tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, tao, hayop, at pangyayari. Tapan. Basa pa na niya. Ako tapamak. Ako nasama na. Ilarawan ang mga pangalan na ito. Paaralan, lugar, check. Aklat, bagay, check. Aso, hayop, check. Kapag din mo ito, ay! Kapag din mo ito, Ako lang ginilay si Dudong Butyo. Ako nag-uni. Bayani, tao, check. Pila, bagay, check. Wow! Silip, lugar, check. Wow! Pwesta, pangyayari, check. Dilipad yun ako
akong anak na si Jobambot yun. Ay, bilat na ito. Napayusa na. Napayusa na, kapalay. Kapalay. Kapalay ako tanawin. Kapitbahay. Chismos. Chismisa! Naunsa na nila. Nalaman ng chismisa, kapitbahay. Chismisa! Kapitbahay, chismisa. Hanggang din budyok. Dali ka ni ma-order. Dili ka ni ma-bagyo. Dili na order. Revision ka. Revision ka. Revision ka ba? Gusto bala nilay. Saba ka diha na oy. Unsa di ba o. Kachismosa na atong tilingan. Sana kato silang biday. Perting kachismosa ato. Umiyaw ka na. Wala na akong tupad na silingan. Kachismosa. Basta sakto ginawa akong answer na. Sakto wala na. Saba ka dahil. Wala ka budyok. Masulti ka na. Wala ni oy. Sugulabay ang pilakadlaw. Ay, paseng! Gawas na rin! Kay tagtaong kita rin! Akong sanyang! Gawas na rin! Ikapasiya ka! Ano ba dahil? Kaya sabi mo! Ipagawas na yung mga anak si Batya! Kaya kang poroson ko na ng batang balibali! Kaya naman ang paseng! Uy! Kaya naman! Nalala ko ni atras mo! Ano sa'yo wala? Gusto mo nga akong anak na nakakita siya sa budyo ng budyo na na-identify ang answer niya sa silingan kay Chismosa. Dali pa rin napapasok. Budyo! Marika! Agay! Nanon siya kabugan. Nanoy! Ikaw ha! Kumataan ka! Pagkakatagkala ka kuliha! Ha! Wala ba ng biday? Wala ba ya? Ayun sa'yo wala! Kaklaroan niyo! Ang sa'yo gusto niyo! Ipakaon ko niya sa mga lingan niyan! Bitay ng biday! Tinuod ba na Chismosa ka ng biday? Parihala mo sa iyong bala nga si Rodolfo. Ano siya? Pagtalo ka? Apil akong bala! Ano pagtalo ka? Kaya akong bala skilin! Makatungula! Ano siya? Apil ako anong kalakira! Ano siya? Gusto na limang bata ka! Yung stop ka! Katakot na banong. Dapat na ka Rodolfo ay pariha mo! Chismosa! Asa! Nakusang lumata ka! Ikaw, ay naguhan ang aming pasadir Chismosa sa akong asawa. Bitaw na! Itaata ka! Ano na rin? Kundi ka! Hay, may nakunsundang daw! Ayaw na! Utang buwan! Makalibot! Maluhay ka! Maluhay ka sa akong anak ka! Maluhay ka! Kapag ba! Okay, partner. Okay! Lala, partner, atong Ano di sa udagan? Yara pa ina sa. Yara. Mao to atong Tambong mo. Baklaw. ano ba kayo nag-answer sa itong team mo? Tambag. Ni atong mao kato ang usa ka inahan na napada sa iyang anak na si Butyo na grabe kayo ang iyang anak partner kay ngano partner kuan partner kanang unsa na partner oy grabe ko no iyang anak partner kay akong tambagan ni partner na ang gipahimuntan sa iyang ang iyang anak partner wala para ang
iyang anak partner kay si Bukyo. Pertigyo kaning bata gi partner, no? Kaning bata partner ba kay kanang unsa ni? Kaning bata dali kini sila kadungog partner niya. Once na kadungog sila partner na makadungog sila, kanang dali ra gid na sila na ilang timan ang partner. So, okay, ma'am, kinsa tuingan sa ma'am si Biday. Atong napadaan na ginikanan. Ma'am, akong naatay abogado na mutambag sa imong animo kung unsay buhaton sa imong anak. Naapot si atong natay abularyo na mutambag. Ako unahon ni si atong abogado na mao'y mutambag sa maong nahitabo ni Biday sa iyang anak na si Butyok. Kay ingani maguna partner kanang kapantay ka ng bata partner kanang kay maningil ba kanang mingon na kanang dalikidong sa man ugnay maningil inawa si mama ha awa si papa no pagtataon na may naningil partner example ikay maningil mo sa partner ayo ako bata Ayo, palito guys. awa din naningil di pa rin trading kahis di ay tuwara Ayo na kayo na maningil pa sir. saan na partner Ay kalimot sa imong obligasyon. okay, mauna rin, kapag paningin, bingon, ingo ni mama ba, wakulo siya diri. Okay, partner, ako ihatag sa atong abogado ha, na gikat sa abogado mo, at tuputan ni abularyo kung sa ikatambag niya, no? Di ba kaya barangon? Okay, partner, akong dali partner, okay. Ikatambag ni Bukyo, partner. Tiyok. Simple na kayo ako tambag naman Tiyok. Atong ano sa ito ba rin? Buwan, partner, Ano sa ito Tiyok ba rin? Buwan, nausok ko kabantay siya mga chismosa, usay kontrahan siya sa ilang silingan, kaya nakaproblema yung inahan kay grabe si Butyo, partner, o pamino. Kung sa isuman ni Butyo, kay asa na siya, unsa na siya, lockdown no, or warranty. Kung gusto ka lang Tiyok. Tiyok. May gabi yan Tiyok. Asa magkakaroon Tiyok. Ang inahan lang, partner, kasi magigod yung partner. Inahan. Ang inahan man yung pada. Nagiday. Hmm. Kung tambag di mo lang. Sa tarawon po. Okay, nalupa mo. Nagiday. Sa po na yung mga anak na dapat luman po na nilangoy. Unsa ko na iya nga ngayon buhaton partner na about sa iyang anak. Ang alayan nga buhato ni mo nagiday sa imong anak. Imo siyang subaan. Unsay sugbaan. Subaan ba? Kanang sutukil ba? Sutukil. Sa pagkain O, suba niya tuwa, kilaw. Kuwara. Dito lang. Nagiday. Nagiday ko. Biday lagi partner. Biday rin biday. Biday. Ato yun. Gimana? Lagi. Mo ang partner, tambog partner. Ato sa panahon niya itong. Okay. Naon kaya niya kung tapos pa din, okay naman. Ato sa ipagod niya. Napaabot din sa... Okay, di ka sa kabiyo ng biday, ako ihatag sa abularyong butang. Dad, na kay katambag ni Kuday na iyang anak patlungon. Unsay ang ngayon buhaton mo, Dad. Ganit, tabagin na. Sige, wala na. Padoon, partner. Ang microphone, padoon din masakot. Okay. Hello. Wa ko ilay, tambag niyo mo na bilay. Iluilay mo anak. Katakot ko. Hindi kita ka. Wala niyo pa sila. Ano lang yan mo din? Pagkagindi ko, partner, oy. Pero biday, pasensyain na ko si Dada, pero mga gini ko sa solusyon na namin ko, no? Ikaw, partner. Simple na akong tambag ni Biday. Alang pagkawas, paglawom lang. Okay, ang tanang tao, isa kung sa pa ka na siya kadili mayo, doon na git siya kausapan. Ang unang mong bato lang, Partner, no? Bata pa ang iyang anak. bata pa niya anak, kay estudyante pa man. Module mo, God. Lagi, module, kining module. Sige lang. Ano ba ni? Nang ako na to nang. Ayaw
pagkawas maglaom niya, ihangad las kita sa nagtanan. Okay. Thank you, partner. Mau gina, partner. O niya, Yaon siya pa, partner. impos Ginoo, nga kabatulog, kabaguan ng anak. Hindi ito kalimtan ng Diyos nga mga itakiya sa itong Okay. ay naratanan niya ang solusyon. Okay. Okay, Ma'am Biday. Salamat kay Ma'am Biday sa imong pada sa imong anak na si Butyo, no? Mao na yung solusyon, ti. Karang isang nas bahay ba kay basig matibasa ng silingan. Okay, may gabi once again, no? Mao katong drama, no? Na gikan ni ang nagdala si Patrick, no? Asa na sir? Wala. Hindi mo, ma'am, ha? Okay, ma'am, sa man ni answer og sipon to ara. Okay, na ba si Pog itik-sipon na na. Okay, ato usbon ha. Sa saog ba? Sa saog higanan ko. Sa saog maigo, sa saog gipupok, ilong maigo. Oh. Danan. Okay, okay sa tuman ni basi mga nag-ano kun kay ang load 100. Pupukon ang sa atay mga klo. Gina tayo mga klo ha. Ang klo na to na ako muhatag og klo. Isa pala. Okay, ang i-answer sa wamayhan, no? Ang iyang i-answer langsang kugmo sa bali para gamay na gi-partner. Basta magkuyog ang kugmo doon gamay. Oh, may klo. ang o ni mao ko na kilo. Di mo ka kay letter O ang sabi. Di na O ang kanay kay O ba, Rikel O. letter O, ang O, may sinublanan. O, di ma... Ayaw sa partner kay... Ano man ang partner kay... Ungo ko na kasi. Oh, ang silin ko no partner na imong asawa, ungo. Kayo na kayo. Ano, naungo naman ka nga. Kinsa pa comment? Upload kay letter O. Ya partner, siling mo. Kini atong magamit sa kanang matubig ka partner. Hapit na ginagin sa pilay mga comment, no? Ayay! Ayaw sa ito kahit partner, ha? Kay, murag, doon lagi partner. Nagsahol na kayo ni mga partner. Karoon pa ko nag-dumon eh. Ako ng sahok, ilong mo rin maigo. Okay mga guys, letter U. Letter U. Kay dapat ay tigmo, kung kining tigmo ang ma-answeran ninyo, ang load na maabot na. Okay, letter O, ang atong flow letter O, ya kaning letter O, ginagani sa atong lawas. No? Siya'y naigo. Tuwara. Kanang nangayon sila kay di pa ba? Unsa kuno ning tao na unsa kuno ang usa ka tao na ilabtan ng partner, unsa kuno yung mga idea kuno na unsa tibailan mo sa tao na ilabtanon. Ika partner, Ako ka na, siyempre, manilabuti na siya, kilitanon man. para Sitwasyon na sa kamoy pa sa tiyo po no, ingon sa uban na gipamessage lang nila ko partner kay tungod bitaw na yung mga tao na ingon na bisag asa kuno dagan kuno sip-sip ingana lagi na mga sister mga brother usay maigot ka ba no kay usay kining maigot ta dai ni kaluya okay kinsa ni ala no Daniel Unggoy Kuno Clara Unggoy Kuno ang tubag gitsay ang flow kay little o niya Unggoy dulo na no
man, tao man, nasa tao. Murag ipakita naman sila pagka-surrender ba? Kay nag-request na magtigmo ulugain. Okay, magtigmo ang lain ha. Okay, why na tagaan pero di sa nato isulti kay basig sunod sa mga Domingo sa gabi no. Basig lang. Basig adto na dakita. Kay ningaging Domingo na si Ma'am Lyra si Dad Assignment na lang to ninyo ha, module to module. Yara, magngita tagline tigmo kay module to, ang sirito nyo. Oo mo, nakitagaan. Niya po yain ako kig mo ha. Ngut sa'yo na nakaluyo. Sa layo pa, nakaila. Inidoon na, mangutana. Sa'yo na kila. ay sa Mangutana. Ang paapos mo na sa magre na ko tayo ikadasi mo ha. Kaya basig nabukatan mo. Sana doon naman no. Ano na to? Letter M. Isa yan. Si Lini. Naunod ko no? At para unod sa baboy. Wa man tayo nagpuro, manibo ko. Ay, so, Ang dulo, kabuok na. ang ingon sa atong amularyo na tigmo, unsang protasa na unsang partner? Unsang protasa sa tulo ka prutas ang sinugdanan letter D. Uy, labot ang durian na. Ang clue, durian. Yes, sige na. Kinsa na po? Daniel Mingito. Ang iyang tagaan kay dahon tuara. Isa na Di. Usa lang putas sa pilo. Una-una na mo. Oh, unang-una na yung prutas nga, gipangkaos. Pareha ng buwan. No? Pareha ng gitawag nila o pas na letter B. Dayabas. Usa mo ba na? Dayabas? Huwag nakataga? Okay, mahigala. Huwag na pa mo ka, oh. Ikatulong tigmo, no? Unsang protasa na nagsugod og letter D. Tulo ka D. Ang sira to diya. Ano? Ano ba yung 2021 mahuro. Ano naman na inyong moto ko eh. November o maabot na po ang December. Okay na napaglan na na hindi pa daw sa MBC? Ay! Joby Claro, no? Duha kahapon. Kuwag usa nga pa na duha na kahapon. Si Joby? O, di answer. Di answer. Oo. Di answer, sir. Naanak ko tinakinak Si Lynn. Oh. Dragon Fruit. Ha? Dragon Fruit? Bukot na tayo ba dyan? kagitlakan. Tulog ning iba, dili mapapa. Sa'yo sa. Tulog ning iba, dili mapapa. Sa partner. Kuya, matungtig mo ha. Unsa partner? Tapos ba ko naman Okay, ang itig mo lagi hantang karon sa atong mahal na senior high actor. Dingon siya, tunog ni iba, dili mapapa. Tunog ni iba, mura siya kanang naglakaw ba na walay erase. Sa ni, di pa mapapa. Well, erase. Okay. O mga to. Ito nga, ibaw diha sa ato pa. Iba, dili yun mapapa. Daghan tulog ni iba, dili dili mapapa, no? Okay, clue ni Father? It's H. Unsa lang yun? Ang sirin na ninyo. Sayang kaya itong usa kagatos nga Lord. 2021 mahuro. Para naalatan na, makita ako sa asa. naana tanan ko na makita ko to na. Sa asa. Makita na na, Father? Sa asa. Sa asa, nakita na. Bisa ka sa dapita makita ko to.
assignment. Assignment. Assignment for next semester. Maka, kita mo answer sila. Okay, way nakapagdaan sa atong So lisod dito atong tigmo, assignment na lang ko no? No, atong tigmo, assignment for next live stream. Assignment na ito, module. Okay, research ninyo sa Google. Kung sa itong primerong tigmo pa din? Okay, ang number one na tigmo, pupukon ang sahog ilong mga ipailo. Ay gadong tigmo, mao katungod sa tanan. Oh, ang ikadong tigmo, assignment, module ni partner. Oh, sa layo makaila, pero sa dool nangutana. Ikadong tigmo, unsang prutasa na letter D. Tulo ka po. Tuloy ka prutas na letter D. Like durian, like ra. Lagi ka na pero? Wapo magatas TV, no? Okay, okay, salamat kay ninyo. Assignment ha, mao na to na pwede ka partner. Salamat kayo sa inyong panahon no, sa subaybay sa Tagalog pa sa among live stream Ngisi TV YouTube channel. O dito kay lain na pagsunod na pagbiyaron. Okay mo, hindi na kamar? Okay, salamat kay ninyo, taga Cordoba, labi na sa Balapong, labi na sa akong iyaan na nasa USC. Kung saan na USC, partner, USA under sa asawa. Tuara. Okay, salamat kay lahat, kaniyong tanan sa iyong pamilya. No? Okay, assignment lang sa uban na kay di na kay signal tungod sa uwan karon partner, no? Grabe kayo. Okay, ning kagabion. Sige ka lang, ito. Malinaw, usay upinangaling. Ugat-ugat yung kanawon, siguradong malinaw na layon. Isa-isa lang ito. Sa ayaw kayo'y pagmoto, sigaman inay kalimutan. Sa nangiti upil maanay, katuna isa sa'yo ang CCTV, hindi pa ni Diyos. Ugat-ugat yung tanawon, sigurado malinaw ka na yun. Sa isang squad na kung anong higala. Okay, salamat kayo. Salamat kayo. Sa iyo pinangaling, punya isa sa'yo ang CCTV, Pinoy panibig Diyos. Ugat-ugat yung tanawon, sigurado malinaw na layon. Sa isang scribe na kung akong higala. Kung gusto ka lang malingan, sa iyong pinangaling, kung na-search kayo ang isawon, sigurado malinaw ka layon. Sa isang scribe kung akong basta i-subscribe na upang mahigala. Okay,
much, Moing Gabi. God bless you. Thank you, Taga Ngisi TV.